Lucas Kapitulo 1. Sanglit daghan ang mga nanagpaningkamot sa paghatag og kasaysayan mahitungod ni adtong mga butang nga nangatuman sa taliwala namo. Ingon nga kini ilang gitugyan kanamo, nga gikan sa sinugdan, mga saksi nga nakakita og mga ministro sa pulong. Gisabot ko usab nga maayo. Ingon nga nakabaton ako og hingpit nga kasayuran sa tanang mga butang gikan sa sinugdan. Ang pagsulat kanimo sa maayong pagkasunod-sunod halangdon o yamot nga Teofilo. Aron ikaw mahibalo sa pagkatinuod sa mga pulong nga gitudlo kanimo. Sa mga adlaw ni Herodes, hari sa Judea, may usa ka saserdote nga ginganlan Zacarias, sa laray ni Abia, og siya may asawa gikan sa mga anak nga babayi ni Aaron. Og ang iya nga